So, karon mga customer, nagbuhat ko og chicken biryani. Muna siya akong one whole chicken. And then muna siya akong wet and dry na marinate. Ano siya tanan diri ang herbs. Kining liquid, this is lemon citro. Yan na tanan siya ang mga herbs and spices para akong i-rub. Wala ni siya tuyo. Because biryani don't have tuyo. Ano siya ngayon? Nag-order ani kay naa sa Dubai. Thank you sa pag-order. Nato na siya dali. Rub dayon. Pa-pick up niya ang alas 5 sa hapon. So, muna na yung atong chicken na marinate na. So, ito lang na siyang rest sa ref. Ayan. O, last na day na ako today. Kung kinsay gusto mag-order biryani para ugma. Last na akong dawat today. Di na ako mudawat og biryani nga order ugma. Kaya magsara ko ugma. Kaya para ma-prepared na ako ang mga order. Ang advance order para ugma. Yan. O, nag-abot na po tayo ang atong basmati rice na nagmalita. 5 kg for 1,000 pesos ang basmati rice. Thank you, bye. Sa mga gustong mag-order, PM and text. And please follow my Facebook page. Bye. Thank you.